Krrrting. Krrrting. Sa higad sinang bukid, may isa katuburan. Hello mga palangga. Sa bato nagailig ang katinaw sang tubig. Happy Labor Day, America! So, hello mga palangga, kumusta ka mo tanan? Ay, are, Labor Day dire sa Amerika. Nagalapta lang ang amon, di nga dek, hey, nag-celebrate na kami sang Sabado sang mga amiga ko. Ara, himo si kano nga ma'am, mubod ka na nga manok. Nara, nagalagaw-lagaw doon yung mga manok namon. Kanami, subong pa daw, medyo maramig doon, hay bauti, ma-fall doon, no? Gapang jacket, to gani ako. Hello, palangga, mainom ako kadyang akon nga kwan diya ha, nga linaga, nga, ara linaga ko nga namuol ako kadyang mga dahon to sagwa. No gani diya. Blue tarnate, rosas di baybayon, ano pag itong ilaga ko kainaman. Atong basta mga dahon-dahon to, tanglad, luya. Krrrting! Krrrting! Dear! Why you're so long? What are you doing there? They're already looking for you, waiting for their food. Whatever. That's why they feed in the yard. It's the salad bar. Ay, kamayad-mayad gid nga aga. Sa daran misturya bala kita mga plangga kay kunon ta dya imnon ko dyang ako nga linaga nga dahon-dahon dan kita nyo do ko inom ako kadyang akon nga linaga nga dahon-dahon. Hello ay ari kami sa Tennessee, USA, palangga. Labor Day diri subong abi. Naman diyang akon nga kwan na. Di ko kakita ka kwan. Hello Myong, good morning Myong. Happy Labor Day diri sa amon Myong. Dan. Buhay da ko way ka live. So ma-live duman bla ko hay matikal duman blatan ninyo mga plangga hay daw gina-kwan don ako. Daw ginahidlaw ako kaninyo. Hello Myong, kumusta ka Myong? Happy Labor Day Myong. Hidlaw na ako, gapalibog ako hay baw. Ano dun? Hey! Why you are here? Oh, manok nagsararaka dun diya sa kwan ha. Sa amon nga deck. Dear, your chickens here are already here on the deck. Get them please. Gonna make a mess here again. Hello Kuya Bayani, kumusta po kayo? Happy Labor Day po. So ito ang iniinom ko pag umaga. Yung ano nga yon, yung blue tarnate, tanglad, or lemongrass. Yun ang iniinom ko pag umaga. Luya, lemon, and then may honey siya, may Bragg's apple cider vinegar. Yan ang iniinom ko. Amo nang ginainom ko kung aga mga palangga. Isa gina ka hanggad-hanggad nga kwa na. Nga cup, nga mugs ang ginainom ko. Duro-duro judang ga tanaw. Hello palangga, mga palangga. Kumusta kamo tanan? Ari si Inday Ilongga, naga bag-ulang bugtaw. Di naga ano. Oh, shout out gid mo di puga mix ba daw sikat gid amiga mo ba. Hello amiga Sheila, kumusta mo da sa Hilton Head? Makadto na kami day sunod day nga ano nga sa 17 lapit dulang makit-anay duman kita. Makit-anay duman ang mga gwapa, marampa duman kita. Ano hay ka budlay makadyang nagatakilid ya cellphone ko bla patindugon ko hindi ko kita kaga mga ginapang kuon nyo diyan. O day patindugon ta para aradan, kumusta mga palangga? Ara na. Daw maduluman ta na dayaman. Dali lang blanay. Hay pasanag-sanagon ta. Nagpabakal pa ako ka kwan ara doon. Ara doon. Ha ha ha. Good morning miga. Kaya kano to nagapang bubod ka mong manok.
Daw maluyas, ling ko ma-live la ako hay para mangumusta naman ako kaninyo dyan. So kung diin man kamo nga parte kakalibutan, kumusta kamo mga palangga? Ari Ilongga. Mujaya kape ko, tanglad, blue charnate, lemon. O Miga. Kapit do lang ay subrad lang isak semana, makirit anay gigita. Ay bakok panghusay. Kagakon nga ginbatyag ang kabugnaw sang gapalibog ya ulo ko. Kung mapadayon pa ako kajang YouTube nga dyan daw napasubo do ako kajang hello Miga Marlene, kumusta ka? Ga kuan be ako ga paminsar ako kung mapaladayon pa ako kajang YouTube hay ba daw ga doon napasubo doon ako kadang YouTube nga dyan ba. Ay so far may ara doon ako ka mga 500 subscribers ko no. Wow, mga pinalangga. Salamat sa mga suporta sa akon nga YouTube. 500 doon sa sulod ka kuan sa ano gani da sa isa doon, isa pa lang kasmana naka 500 do ya Ilongga Kloyan Ginoo. Ay Ginoo. Ambot gani Miga kung mapadayon pa ako hay baw. Kaduro mahuya man ako nga may naga-comment so hindi ko pagbaslan. Ti kamiyad kisa katurog mo daw kisa maburaw kan lang hay masabat-sabat ka pa to hay mahuya ka man sang iban ga subscribe kanimo. Hello Miga Marlene, kumusta ka mo dira? Ari pakita ko sa inyo palibot namon di ho. Ja, ya palibot namon di. Oh, kabukiran. Kabukiran sa Tennessee. Amo na. Amo jaya amon nga palibot diri mga palangga. Oh, tos kano nagapamubod ka manok don. Aga pa to ya garden ko. An. Na amo daya ya amon diri nga lugar. So kumusta ka mo tanan mga palangga? Okay ka lang halong gid Miga baw. Mauli tani ta rapit na kami mauli ta hing COVID gidya daw kataas man niya kaso da sa Marbel. Ambot kidya kok uli kami. Hello Arlene, kumusta ka? Ay ambot la jang YouTube gid Miga pay miad man kalingawan ako san ola makuanan. Ayo, tanawan nyo blan mo, may itlog yamong manok ko. Hello, amigo Ray, kumusta ka ho? Tanawa blan ng itlog, gamon manok fresh. Isa dumag, bilog na buol namon. Dosi na sila pa, gaumpisa pa lang kapang itlog. So, tangkon ko dya karon, amo dya akon nga kanon karon, kaga mga prutas. Ay, sos ko. So, amo ni amon mga palibot, di palangga, pangkita ko sa inyo. Bukid. Ara. Tupad balay namon nga palibot namon dere. Amo ni ang amon nga lugar dere. Ara sa kano nagapang bubod ka manok gabutang ka tubig hay malagaw kuno kami karon kadali say Labor Day duman. Nagaw Miga Milanik, kumusta ka diyan? Kumusta ay Marbel? Ari ga inom ko plangga ka kwan ka akon nga irimnon kung aga. Maramig doon diya, hay daw ga-umpisa doon niya fall. Ano gani doon, subong September, nabi, amo nga daw maramig-ramig doon. Kumusta ka na, Miga Milani? Bao, makita na doon, taad kita kadyang Disyembre, pa ambot kadyang COVID nga dya. Kung makauli kami, may ticket doon, taad kami, mang Christmas, man tani, kudra sa aton nga lugar, pa iti anuhon mo ka dya. Hello Langga, hello AC Joy Cordero, kumusta ka palangga? Ari, mag-ubog tao ya Ilongga. Naga, inom-inom ka dyang linaga ako nga tanglad. Ling ko ma-live duman ako hay daw ka luya di. Labor Day abi diri sa amon subong. Amuni nga daw maluya. Muni pa nga buhi di abi nyo sa jagi di sa Amerika. Bot, tulang ka dyang Amerika nga dya. Hindi ti miyad padaga pa yan. Hello Miga Roda, kumusta ka? Plangga ko kamutanan. Salamat sa suporta nyo sa akon nga YouTube.
Hello Sharon, kumusta ka lang ga? Mayong aga, mayong gabi, igli da sa Pilipinas, no? Mas stretching anay ko. Kay daw makuan kayo panaw-panaw ako karon to sagwa. Hihalong gid kamo ga ba mauli tani kami doon kay nga Christmas tanhon mo hay daw hindi pagid madayon siguro diay ti nagakuan taas minya kaso ka COVID dira subong. Ay nalanggid ano na lang kitas ni why dot mga kwarta ya tawo white mga obra doon hindi dok obra kadyang COVID. Tani matapos dumaliya para hello Ate Fe, kumusta kayo po? Hello Sharon, kumusta kayo dyan? Ingat halong lang gig kamuda are si ma'am nyo. Hello Miga Charina, kumusta kayo dyan? Mayong gabi si mo. Ay amo jay pangabuhi ko kung aga kainom ka dyan nga ano sino mabakasyon dik nakon panaw la dya diya maka sino gusto mapa Amerika mo jay lugar namon diya kaimulon ko di ara iamon nga manukan kita ko sinyo nan ara si Kano ara si Kano nagakwan hello Lucy ipang that's not Lucy who is that? What is her name Maricel? It has to be Snowy. Snowy okay. Yeah, ginpanglana namon mga manok namon mga plangga. May video magani ako to paiwai ko pa na upload. So amo ni nga amon ri nga mga amon nga lugar mga plangga pakita ako sa inyo matawhay. Like some grains for that? Marapit sa bukid. Grain? Wala sa Kano. Kapamubod ka amon nga manok. Kuan ay patako ka ilis nag-jacket ka pajama patakon hay kuan. Te, amo jay amon pangabuhi dari mga palangga, ya kaimulon, kailungga di, paidat mga obra. Ay. Permi nagano Ate Fe, baw ano gid ya kanon mo di nga. Live ako hay daw medyo maluya. Happy Labor Day Ate Fe, kumusta ka diyan? Hello Edgar, kumusta ka? Live lang ako hay way ko te obrahon ja karon nga adlaw diri ho. Daw maluya man. Oo namin ni amon diri lugar very clean, peaceful and relaxing ang amon diri nga lugar. Amo lang ni namian ko amo ni nga pagbakal namon sining balay namon. Ginhambalang ko gidya Kano siling ko amo jaya gusto ko bisan gamay lang pay matawhay manami malimpyo malinong. Manami kita na diri hay white istorbo init magahod. Ti may garden pa kami nga gamay diri. Mayara kami mga manok. No, tanawabla ni Miga ho. O halin ning itlog nga dya sa kwan sa amon nga, excuse me. Sa amon pugadan kay ina. Kisa duha tatlo pa lang mabuol namon nga itlog. Hello Mary Race, kumutsa ka palangga. Hello Miga Rina, kabuga Farnaso, ang gwapa kong amiga nga pertigid ang suporta sa akon. Salamat Miga. Nagakuan ako di ka paminsar ako hay daw siling ko tamad ako magpadayon kay yang vlogging nga pay daw ambot sini balanta lang ni akong pisanan. Salamat gid sa mga suporta ninyo. Ay huunay hidlaw don ako sa imo mang. Halong kag dira tani makita na ita sa kwan sa madali nga panahon. Sa muning amon diri mga palibot. Matawhay mga palangga. Namo ina diri. Kita ko lang sa inyo. Kagakon nga ginbatyagang kabugnaw sang tubig. O mga manok namon to gilagaw-lagaw dun. Si Kano to nagapamubo do. Duro pa yaga rin naptato hay gapang tabon pa kami kamots namon to. Pay pantapos kaduro pang arobrahon ma-fold don ba o Ginoo ko. So amo ini ang palibot namon mga palangga diri amo ning amon diri nga kaharian sa Tennessee.
Mga manok namon to ha, lagaw-lagaw man kung aga. Pag ulang na sila bubod, ginabuyan namon akong adlaw, tapos ginapasulod lang namon kung kwan. Hapon para nami anda nga itlog. Oo, ga. Hello Ivy, hello Day Ivy. Amo ni amon nga kwan. Amo ni ginainom ko kung aga, linaga nga tanglad, luya. Ginbutangan ko ka blue charnate, lemon, honey. Ano pa ginbutang ko ni? Rusas di ba bayon nga dahon, kaga anang bulak. Kruting, kruting. O gasaka di manok. Kruting. Come on Lucy. Lucy, come here. Come here. Saka manok namon di sa dek. Ay, hoo. Amo ning pangabuhi ko dire. Maramig din. As ang highway miga daw kuan lang rapid mga 2 minutes away from the highway, diretsuhon mo lang na didto. Highway na, may main highway na didto. Dire halin mga 2 minutes away. Tapos ang kwan diri sa amon. What are you guys doing up there? Ang mga shopping center or ang main city nga lapit diri sa amon nga naga-grocery kami, gapamalingki is like 7 minutes away. Tapos ang dako nga syudad gid nga sa Johnson City, that is 7 minutes away, 25 minutes away sa amon. Tapos ang Knoxville, amo ginang pinakadako diri nga kwan man diri sa Tennessee, it's like 1.5 hour drive. Damo man ako mga amiga dito. Hello Sunny. Hi, Snowy. I am here Sunny, drinking my morning drink. Oo, namian ako diri sa ngamon nga lugar amo di nga mo gid ning pagbakal namon siling gani ni Kano. Are you sure you want this place? Ning ko kay hindi ka makakuha sa mga amo ni nga view ba. Katawhay-tawhay, malinong kay ti isang una nag-start man kami sa mga subdivision sa Ohio, sa Minneapolis, sa Minnesota. Sa subdivision gid kami galing damo restrictions. What are you doing dear? You're loud. I'm talking here. Use the other faucet. Why you are using the power wash? Sabad ning kano ni magahod nagakwan. O amo ni ako nga magkadaga. Hangged gid. Ginabuta ko gid ho tarawan nyo ya color na ho. Ara. Oo, matawhay kag miyad mako gamay la baydan mo ka balay mo dako hangged balay mo dia hangged may baydan mo amula dia nga balay de amon miga pay mamboni mga kwan man gyapon baydan mo mga 1,000 sobra dolyares. Bimo gamay la mahal may mga balay dia. Hello, Marie Elsie. Kumusta ka dyan, Marie? Ari ka pangapi, amiga mo di. Kumusta ya, Marbelda? Na-lockdown ka mo dyan? Baw, amiga ko. Baw, duro ba? Hello, amiga. Odette, kumusta ka dyan? Guwapa ka lang Japon? Ari, amiga mo di. Ay, mainit dun. Kwando abi kay nang aga, pagbugtaw ko, medyo maramig. Kay kwan nag-umpisa naman abi fall diri mga palangga. Manog tapos na ya summer. Thank you, dear. Kinahanglan ko magamit sang eyeglasses kay hindi ko kamurot kadang mga ginapang kwan ninyo diyan kung di ako magkwan. So amo ni Maria amon di lugar pakita ko sa imo ha. Ara. Bukid. Nan. Ara ang amon nga manukan. Amon nga manukan dira. Bali, may ara man kami pugo inang gamay nga pula dira nga daw kulungan pugo ina siya. Amon mga kapitbahay diya. As kano gapamubod ka manok kung aga. Why abit opisina karon why sat obrahay Labor Day man. Diba si malagaw makami karote gidagmay .
Ay ko, amo na. Ginapaminsar ko daw hindi daw ko magpadayon kay YouTube ko kay ginakapoy ako sige ka kwan. Do makuan man. Mga mabayad ka balay tax na siya len. Uy, mabayad ka gid kay mong balay di kay binakal mo. Mayara pa na siya nga baydan nga kwan nga mga taxes, mga property taxes. Miss you to Marie, ahay. Huugani, nagduro-duro gid ya COVID cases dira sa Marbel ba. Mauli tani kami Maris, Disyembre ba. Pay daw matyag ko daw. Ambot ka dya, madayon dya. Kabuol na kami ticket namon Marie. Ang problema ka dya, hay. Daw hindi madayon kay ti, ya COVID nga dya, daw ay mag-untat. Gaduro lang gaduro gani. Malaga naman ako kayang itlog ka manok ko karon. Hello Halbert, kumusta ka? Sa maning akon nga pangabuhi diri mga palangga. Malibot-libot la kita de. Kita ko ninyo. Nara oh. Dito to. Dear, where's my sleeper? Nakapajama pa bi ako mo way ko kiilis. Ilang bala? Abay ija na. Manaog ta mga palangga. Ay libot ako mo diri sa palibot. Eh para makita nyo mayamon nga sitwasyon niya kay mulo namon diya kakano ara. Ara sa kano nagapamubod ka manok. Dan. Naog ko diya eh para makita nyo. Oh, ara na diri. Muna amon diri mga palangga nga lugar. Muna. So si kano nagapamubod ka amon nga manok. Ay pakok ilis. Kruting! Kruting! No more eggs, dear? Only one? One. Why You only have one? one chicken. So that's and an only egg. for me then. You only have one chicken. I'm and not an egg? sharing. Morning ilang mga pug. Oh, how about that one over here? There are 4 fake eggs in there. Okay. Those are So called that's the training artificial eggs. one. So ginabutangan namon sang artificial Training eggs. training. Ha? Training eggs. You teach Training them where to lay their eggs. Sorry si kano. Padali ko pagpanaw ka diya, amigo Rolly ah. Ay balaan mo nga perte karayo kanimo diyan. Paplitihon mo pa ako ti $400 para madulong lang ka manok. Pagpanaw ka diya. Pagbakasyon ka bladi. Free board and lodging pa ina. Hindi kaw. Libot-libot tadi mga plangga sa amon nga kwan. All black ko ka kwan. Makaon ako kay kung aga, gakaon ako ka raspberry ko dire. Ambot duro do mato siguro luto na. Libot-libot talang kamo di. Pagpanaw doon di UPS. UPS nga native. O sige, magduro ah. Kuan ko lang ambot, hindi na mabuka. Kung ipadala ko yung palaya ko, duro do no. Pinamulaan do dyan kahapon ka mga miga ko pa yo. Gagmay nga ang palaya. Ang palaya na siya. Amo nang ang palaya ko diri mga palangga. Nagamat-amat do kuan niya garden ko hay kuan do abi mo. Ano doon, ma-fall doon. Magapananom lang ka. O jaya og bus kamote ko ha. Bus kamote, okra. Ya okra ko duro dumano do. Ya dahon kamote ha. Kaduro-duro. O ya may tanglad ako amo jagi na inom ko adlaw-adlaw duro dumaya bunga ka kuan na. May tangkong man ako diya. Tanglad. Ay, oy, ang palaya ko ha, kaduro doon. Ay, kahapon na jagi bulaan pa eh. O, ang palaya ho. Madahanggad pada sanda. Tangkong ko, kabago lang madya pinamulaan. May dagmay man ako. O, sili ko duro dumaya bunga na ho. Pero may laya ginabulaan pa eh. Ay, pag-unta ta. May tarong man ako to, may kamatis. Pamuluon ko da karon hay kaduro duman daw duhala ko kada kahapon ako ay ka pang muksi da pay duro duman. O mga grapes gani ito ho duro dumaya. Nan, apples.
May apples man ako diri oh. Pila ni ka puno ya apples ko? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 ka puno. Ya grapes di ho ay ko pa na kuanan. Ay ko pa dyan naubos harvest ba? Dabong abi. Tamuloon ko da karon. Amo ni ang amon diri nga lugar mo duro duman niya red raspberry ko. Mga ont bla. Nyobra ko di kada-aga. Kakwa ka raspberry. Namit. Ara. Raspberry mga palangga. Inapamahaw ko diya kung aga. Amo ning gina. Namit, tamis siya. Raspberry. Tamis, ginatimo ko lang rin sa puno ah. Pamahaw ko doon dyan, tapos kaon ako karon kakwan. Log, avocado. Pag isa ka toasted bread ah. Namit na na. Hasta na magtag-irigma. Buol ko lang dyan kag kanon. Kada adlaw ay untat ya luto na. Hindi ko doon masunod. Kakwa na. Duro siya. Healthy good. Oo, damo prutas ko di miga rin na. Ari gani ya red raspberry oh. Gina panimo ko lang kung aga na di. Ada aga libot-libot ko di mo exercise ko. Duro man laswa ko to ho. Ang palaya gani aga tinambok lang. Okra, ugbos kamote. May tanglad nun ako, may tarong man. Amet. Gina panimo ko lang. Panimo ko lang ano ko. Ka mulai gani kisa agi na pamahaw ko. Kay duro-duro ho, pila lang man ni kapuno gani gintanom ni kano pay. Tamis. Amo nami ni siya antioxidant ni siya mga palangga. Muna nga ay tana paguntat ka pamunga adlaw-adlaw. Nan. Amo na siya itsura na ha. Napamuksi ko na kag hamalon ah. May apples sa pihak balay ho, duro man. May mga grapes pagani na di. Ay ko pa na ko na harbisan ko naman ni pay ho ara ho. Ay pa na, ay ko pa dyan naubos ka harvest, di ba? Ay, nabusog do ako, kakaon ka dyan red raspberry. May ara pa gani, ho. Amet. Tapos ko inom kakwan ko. Katanglad ko nga linaga, lemon, kag mga kung ano-ano pang dahon-dahon. Yan. Amet. So, mo ni mga palangga. Halong ka mo tanan. Hay baw, mauli tani kami sa Marbel anhon mo hay hindi matakuli ka dya. No duman tuig ribok lang namon ticket namon. Depende pa ina ako san o magtawhay kag makauli kami da. Namet ya. Duro.
Panimuon mo lang ni plangga, fresh ged, way man spray, way man namon nga sprayhan. Muni red raspberry. Grapes. Balatan ko ang figs basi may luto doon, makaon pa ta ka figs. Oh, may luto doon gali nga figs. Isa kabila mo ning figs mga palangga oh, gabungan na sila oh. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Anom ka puno ay Ginoo. May luto doon gani siya oh, kinaon do ka kwa na. Namo na figs. I have to get this. Well, figs na kaon do ka kwa niya isa. Oh, figs mga palangga. Paborito ko na para munga na sila. So, duro-duro. Ara, pakuha na siya. Asian pear. Sining 3 kabilog. Muna yung amon din nga palibot. Mga manok namon, no? Kurruting! Kurruting, kurruting! Okay, mga palangga. Hasta lang ta diri anay. Halong gid kamo tanan. Nakaistoryahanay. Duman kita kadali ah. Lihog ko lang bantay. Yung sunod ko nga video kay mahimo. Duman ako. Kupisanan duman ako. Salamat gid. Halong-halong gid kamo tanan. Mainit doon. Hello, Sandy. Kumusta ka langga? Kuruting. Oh, mga manok ko. What do you need? You already ate your food, guys? Ha? Oh, ada gara lagaw sanda. Paga. Mga manok itlog ni namon nga mga manok mga palangga. 28 kabilog ni sila. Pero ang maitlog daw 12 kabilog. Hey, how are you guys? What is that, dear? What's what? Kano to ka kwan ka iyang kwan. What are you doing? Are we going somewhere else? I don't know. You're on the phone. Okay, gonna get ready then. Malagaw-lagaw kami ginagmay kay Labor Day man. Hey! What's the name of this? These are chick chicks. Huh? They're all chick chicks. I don't know. I cannot memorize their names. Okay, mga palangga. Salamat gid. Bye-bye for now. Halong kamutanan. Happy Labor Day again. Oo, Mare. Amon diri nga kwan ginagastuhan niya gining iya nga mga prutas, ginabakal niya lang abi na nga buhi pa tapos online tapos gina-deliver lang di sa amon kag ginatanom namon buhi na siya kadaan. Tamo na nga arang figs gani namon ginautdan dako na tani ginautdan niya lang anay. Kay nagapatay man na siya, nagakwan man na siya. Gapatay man akong winter tapos gabalik lang. Samoy na diri ang amon palibot. Okay, bye-bye for now mga palangga. See you again soon. Take care. Love you all.